Hello again. Tinuod jud ang giingon guys nga kung na kay mga problema doon lang jud sa Ginoo. Tungod kay ako mga problema nahimo jud siyang gaan tungod kay naa siya nagatabang nako sa una. Napa kong magpapasako diha man siya nagpuyo kay kinamuhuran man ko. So maghinuktok ko magunsa na lang ko wala sila kay naas ko nakoy mga problema naa sila nagatabang nako. So niabot ang time nga gikuha na sila dito ang mga kaguol kabalaka nagsagol pero thanks kaayo sa Ginoo nga wala jud ko niya biyai wala ko niya kana pasagdi ang ako mga problema nahimong gaan guys tungod kay naa siya kanunay nagatabang nako bisan sa ko mga sala bisan sa ko mga panghimo nga mga sayo pero naalang gyapon ang Ginoo nga nagatabang nako so bless kaayo sa ko mao na ko